Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma kong mga igsoon diyan ni Kristo sa atong pagpasidungog sa balaang kasing-kasing ni Jesus ug sa putli nga kasing-kasing sa atong mahal nga inahan, Birhen Maria, atong sa ulugon kining santos nga misa uban sa dakong kamapasalamaton. Nasayod ta nga sa kanunay kini duha ka kasing-kasing nagbantay kanato ug angay gid ta magpasalamat kanila. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, Ginoong Diyos,
Himuang nga kasuluban unta kami sa mga birtud sa kasing-kasing sa imong anak, ug kahalingan sa iyang gugma, aron kon may sama na kami kaniya, angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan, ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Sion miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaloy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaloy, O kanako, O Ginoo, ang imong kadalanan. Tuloy ako sa imong mga agianan. Agaka ako diha sa imong kamatuuran, ug tudloi ako. Hinumdumi ang imong mga kaloy, O Ginoo. Hinumdumi ngang imong kaluoy, O Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaloy, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini iyang gitudluan ang makasasal
giaga kang mapaubsanon ngadto sa katarong iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaloy, O Ginoo. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan. Makihigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Hinumdumi ang imong mga kaloy, O Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkataw, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma. Kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini: dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato, o gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios, apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali, unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa. Kay maabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo o pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog pabilin sa pagbarog. Hello everyone. Maayong buntag. Ako unang ipadayag ang akong pagtahod sa ato ang mga kaparian nga nangalaga dinhi, si Father Mike Raipan, Father Mike Raipan, og dara si Father Mike Raipan, og si Father Mike Fortich, og si Father Lucas Inok. Bag-o pa manggug ko man ang makalimot pa ko, no? Di pa nako sila ma-memorize tanan. Sa atong mga kaparian nga nadinhi o mga reliyoso, mahimo ba ito silang pakpakan? Sa atong mga higala nga mga kamadrihan, mga pangulo nga nangalagad sa atong parokya, mga bisita, mga igsuon ko diha ni Kristo. Sa di pa ko magsugod sa akong hamubo lang awali, muhangyo ko ninyo, mahimo ba lingi asa ang inyo mga tapad? Unya ing na dayon, ayaw tulog-tulog aron di ka mahulog. O sige. Ayaw tulog-tulog aron dili mahulog. Kung magwali ang pari, matulog ba mo? Pag-chore mo ba? One time, dihay pari nga nagwali, unya ang usa ka minister diri sa tubangan, natulog. O, unya ang pari nalain siya tagaan tiginigleksyon be, mihunong siya siyang wali, unya yang ginan mga tao, mga igsoon, kadtong gusto malangit, palihog tindog. Nanindog ang mga tao, agli minister ka nakatuman. Wa na siya mo barog. Nya mingon ang pari, okay, lingkod. Nya karon isog na yan tingog, ningon ang pari. Mga igsoon, kadtong gustong maimpirno, barog! Nakurat magli minister. Ni barog siya. Oh, ni barog siya. Ang mga tao nangatawa, pero kamo, kay kinsa may matong impirno. Unya, sus nakabantay magli minister, ulaw sa kaayo. Kaya siya may nibarog. Nya, agpari, nangutana niya, oh, kabalo ba ka brad? Nganong may barog ka? Kabarog ka? Nganong ang tindog ka? Sus naulaw kay ang liminister, oy, ningon siya, pader, sorry pader,
nakadungog man lang ko nga niingon kag barog mo nang ibarog ko. Pero padre, ingon siya, sa tibuok simbahan ako nabantayan, kita ran duha aga barog. Naapil ka impyerno magpare. Anyway, mga igsoon, akong gisugdan ang akong wali sa pag-ingon, ayaw tulog-tulog, aron di ka mahulog. Tungod kay di sa Ebanghelyo, nadungog nato ang pahimangno ni Kristo. Simple ra jud kaayo. Pagbantay. Pagbantay sa kanunay, meaning pag-amping. Unya, ingon siya, pag-ampo sa kanunay. Okay? Pagbantay, pag-ampo sa kanunay. Nganong kinahanglan ta magbantay? Tungod kay kabaluta nga dunay daotang espiritu nga naninguha pod sa pagkabig nato palayo sa Ginoo. Amen? So, every day, busy pod ang yawa sa pangitag paagi nga kita malayo sa Ginoo. Mao na importante kaayo nga kita magbantay, magmabinantayon, no? Kay aware gyud ta unsa may paagi sa yawa nga danihon ta. Kalibutan ng mga butang, kaon, inom, may gi-mention sa Ginoo, no? Hilig ba mo kaon? Hilig dili. Be honest. Maila man sa inyong mga porma. Hilig ba mo inom kanang ilim nun nga makahubog? Well, kini mga worldly pleasures nga apektado ta kaayo. Kunya nahibalo gyud ta nga kung magpalabi ta ani makadaot sa ato ang kinabuhi. Amen? Kunya pero kana example lang na daghang mga kalibutanong butang nga angay kita magbantay pananglitan sa atong bahandi, atong kwarta. Kung di ta magamping, di ta matagbaw, di ta muhunong, hangtod nga malimtan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Tinuod kayo no? Bisan ka ng mga butang nga kahilayan, ang atong cellphone, ang atong Netflix, ang atong mga unsa diha sa internet, atong social media life, kung di ta magbantay, mawala man ta. Mawala man ta sa Ginoo. No? So pagbantay sa kanunay, sa kaugalingon o sa imong mga isig kaingon. No? Pagbantay, lahi ba ng pagbantay ha sa panghimantay? Okay? Kasabot mas kalain na, no? Daghan nato, maayo manghimantay. Pero dili ta maayo magbantay sa atuang isig katao. Importante ka mao ta magbantay, meaning ato pud silang panalipdan nga dili sila mahisalaag sa dautan nga dalan. Okay? So, pagbantay sa kanunay. Pagampo sa kanunay. Kabalo ta mga igsuon nga ang tao nga magampo malayo gyud sa kadautan, no? Ampo sa kanunay, kung magampo sa kanunay, sa kadaot malikay. Amen? Di na ninyo malimtan? Ha? Okay? Pag uli ha, ayaw kalimti. Sa pagampo kanunay, sa kadaot malikay. No? Ang tao nga kanunay magampo, malayo gyud sa kadautan. No? Tinuod gyud na. Ang pangutana, nagampo ba ta kanunay? Tinuod, musimba ta, magampo ta, buntag, gabi. Magampo ba mo buntag sa gabi? O nagaingon, prayer should be the key in the morning and the lock at night. So, iabli sa kabuntagon ang pagampo. Isirado ang kagabion sa pagampo. But what happens somewhere in between? Unsa may tabo, malimtan nato ang Ginoo, mabilin di ay nato ang Ginoo, dili maayo. Si Venerable Teofilo Kamumot mantingani ang nag-ingon ani kung wa ko masayop, ang Dios nga naa sa atong altar malipay.
kung sa atong paggawas sa balay, dalho nato siya sa atong kasing-kasi. Amen? Oo. Ang Ginoo nga atong ampuan diha sa altar sa balay, kung ato na siyang ibilin diha, di nato dalhon diri sa atong paggawas, di siya malipay. No? Ang pasabot ni Venerable Teofilo Kamumot nga sa atong kinabuhi sa adlaw, sa atong pagtrabaho, sa atong pagpangaon, sa atong pagdula, sa atong pagbiyahe, dalhon nato kanunay ang Ginoo. No? So, regularly we pray. No? Yan, dapat dyan nag-ingon, when life is good, pray. When life is difficult, pray. Amen? Ang problema kung mag-ampo lang ta panahon sa kalisod, sa kahamugaway o kaharuhay, makalimuta sa pag-ampo. So, moro to importante kaayo nga may sa magbalantay. Karong adlaw, pagbantay kanunay, pag-ampo kanunay. Matud pa ni Padre Ado, ni akong badi-badi si Padre Ado, ingkodo, unsa may imong nasabtan sa ebanghelyo rong adlaw. Ingon siya, simpre ang mensahe, Bishop, ayaw kumpiyansa. Okay? Ayaw kumpiyansa. Maura gina, sa imong kinabuhi, ayaw kumpiyansa. Pagbantay o pag-ampo sa kanunay. It's very good that this is the gospel of the day when we are celebrating the feast of the Alliance of Two Hearts. Duha ka kasing-kasing, okay, nag-alayon, nindot kaayo, sibo ang ebanghelyo, tungod kay kining duha ka kasing-kasing, mabinantayon, o maampuon. Okay? Sa ilang kinabuhi, si Kristo, si Maria, kanunay nagbantay, o nagampo, nagpaduol sa atong langitnong amahan. Daghan baya po nga di ganahan, nga magtanaw nga si Maria atong itapad kang Hesus. Ang laing relihiyon, with due respect ha, kay naman po sila laing nga pagsabot o pagtanaw, mo question sila nato. Kay ngano ato kuno gipaka-Dios si Maria. Is that true? Dili no? Nasayod man tantanan no nga si Maria dili siya Ginoo, dili po siya goddess. We only believe in one God in three persons. Pero si Maria dili Ginoo nato. Pero ato siyang gibutang tapad kang Hesus tungod kay nasayod ta unsa kabililhon ang papel sa usa ka inahan. Okay? Si Saint Maximilian Kolbe ang nag-ingon, never be afraid to love Mary too much because nobody can love her more than Jesus did. Si Jesus mismo nahigugma sa iyang inahan. Di ta makatupong anak. So, di lang yun ta angay mabalaka kung ato sa higugmaon pag-ayo ang iyahang inahan. Mga igsoon, nasayod ta, ang Ginoo sa iyang pagpakiguban nato, di siya miagi. Miagi siya kang Maria. No? Sa iyang kagustuhan, nga makighiusa nato din sa kalibutan, miagi siya kang Maria. Literally, kay miagi sa bakan, o spiritually. Kay si Maria, yang gigamit nga instrumento aron siya mahiusa kanato dinhi sa kalibutan. Dili ba di ang ayan nga sa atong pagpadulong sa Ginoo muagi pud ta kang Maria? Amen? So, my dear friends, taas-taas naman to. Ay na mo kahadlok ha nga magpaduol kang Maria o muduol kaniya. We go to Mary because she is the surest way to Jesus and to heaven. No? Kumuduol ta kay Maria, buhato niya ang tanan nga kitang iya mga pinalanggang anak makaabot yun sa kasing-kasing sa Diyos. Happy Fiesta kaninyong tanan.
Atong pasidunggan ang atong Ginoo o ang atong mahal nga Birhen. Magdungan kita sa pagpadayag, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak di binuhat o sa kinaiya samahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya na matayo gilubong sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, sa ingon matabangan kita sa pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo dinhi sa kalibutan ug sa atong kinabuhi. Muingon kita, balaan nga kasing-kasing ni Jesus ug putli nga kasing-kasing ni Maria, dungga kami. Laan nga kasing-kasing. Nga ang simbahan, dili unta mapakyas sa paghinumdum sa mga matuohon nga magbinantayon, magmaampuon, ug magmakugihon sa paghimog maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Nga isip katilingbang matuohon, dili unta kita mapakyas sa pag-ila sa pag-abot ni Kristo diha sa kanila nga atong mahimamat matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga magmanggiluyon kita ngadto kanila nga nagkasinatig mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga idaran, ang mga nag-inusara, ug ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang nangamatay, makahimamat kang Kristo, diha sa ilang pagpanaw, padulong sa langit. Magampo kita sa Ginoo.
Alang sa kalampusan sa atong himuon nga rally, prayerful and peaceful rally ug mapuhon, alang sa kalinaw o kahapsay sa paghimong rally, magampo kita sa Ginoo. Balaan niya kasing kasing ni Jesus, ug putli niya kasing kasing ni Maria, dungga kami. Ginoong Diyos, ihatag kanamo ang bagong panglantaw, samtang malipayon ug malaumon kaming nagpaabot alang sa pag-abot sa imong anak, si Jesucristo, among Ginoo. Amen. Amen. Pagampo kamo mga igsuon aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. O Diyos, maluluyon nga amahan, tungod sa labihang paghigugma, nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak, uban sa dili ikag-asoy mong kaayo. Itugot nga sa among pagpakikiusa uban kaniya, dinuyugan sa mahal nga Birhen Maria, makahalad unta kami kanimo, ug angay nga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos yung makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo na dungog sa dakong pagtuo sa Birhen nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo magpakataw tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Sa dihang gibayaw na si Jesus dito sa krus, sa gugma katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan, aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nga nasa nablihan nga kasing-kasing sa manunubos, sa walay hunong mukawos nga malipayon, gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awi.
Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ni magasa, or mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinibaw nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga esposo, uban sa mga apostoles o mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amay kaong nga dayeg ug amay kaong himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong agitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, Ipakita ta ang panagsiunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Magampo kita, Ginoo, human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo nga may sama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, ug maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diya sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita, walay katapusan Dios tidugdan sa tanang gasa ug talento, pinaagi sa imong anak sa Jesucristo imong gihatag dinhi kanamo ang imong mga grasya. Aron ang simbahan mabuhi ug malig-on, panalangini kining imong mga sulugoon karon ug ihatag diha kanila ang mga gasa sa imong espiritu aron magpabilin sila nga mapapaubsanon diha sa ilang pag-alagad sa simbahan. Ihatag ngadto kanila ang imong grasya aron nga sila mamahimong mapatinud-anon diha sa ilang pagpangalagad kanimo ug magmalig-on diha sa imong gugma. Dada kaming tanan nga nasa kalinaw sa imong gingharian, dinimuha ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo.